Niminus karon ang presyo sa karning baboy sa mga merkado. Taliwala ning pagtumaw sa isyo kabahin sa African swine fever kun ESF virus. Nabantayan sa mga manindahay ni Kim Hangyod ang mga mamalitay ug baboy. Apan hugot nilang deklaro, why angayang kabalakan kay luwas ang ilang baligya. Si Nico Sereno sa report. Busy kini mga nagnegosyo og karning baboy sa Mandaue City Public Market sa laing adlaw sa pagpaninda. Apan ang uban kanila nakabantay ni menos ang mga namalit og baboy taliwa sa mga balita kabahin sa African swine fever kun ASF. Tungod ini, ang ubang mga manindahay ni paubos sa ilang presyo. Tungod sa kahina, yung baboy, manglagom sa di mo paubos. Sa lain-laing cuts o parte sa karne, gikan sa 20 ngadto sa 30 pesos matag kilo ang pagkunhod sa presyo sa mga baligya. Matod sa mga nagnegosyo, mas maayong mupaubos sa presyo, inay nga maalkansi sila kay hinay ang namalit. Yun niya, wala ni swine flu, wala. Oo. May matubag nila ba? Wala. Gipasalig hinunila, luwas ang ilang mga karne gikan sa ASF. Gikan ra ang supply sa Sugbo ug dili sa laing lugar ug may mga papeles sab sila gikan sa National Meat Inspection Service. Usara ko gipangutana, katong edad-edaran. Nagsa man siya? Yung siya, saan yung baboy, way sakit, nakuwala mamay, kay dili ba yan nakagawas o way permit. Ako nga ipakita, okay ra, nipalit siya. Sa Pikasbahin sa Toledo City, muabot sa 53 ka mga buhing baboy ang na-intercept sa veterinary office kay kuwang og papeles. Gikan kini sa San Carlos City, Negros Occidental ug gikatakdang ipabalik sa maong lugar. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.